Hello mga Suriganon Marajaw na hapon sa ato tanan. Salamat sa ato ng sponsor ko ano. Ang Solar Country mga kaguso kay gumikan sa ila paghatag og grasya sa mga katawan ng Surigaonon kay gumikan nakita man nila ang video nako pag-post mga kagusok mo na mga kagusok. Sponsor gud sila ng solar para sa pamilya na walay suga mga Surigaonon no. Kung kamo makita ng video ay natunta mga Surigaonon, mga viewers, mga followers makita ninjo unta mahumok ang makasing-kasing sa ila kalisod sa ila pamilya mga kagusok. Ano ning kamot lang mga kagusok ang iyang bana o ang iyang asawa yung may pangdiferensya sa pangunahuna mga kagusok sa barangay Balibayon sa sakop sa Surigao mga Surigaonon. Og salamat sa ako asosasyon Escotoda Liner Surigao City. Salamat sa mga Surigaonon sa nakakita sa ako video sa association sa Escotoda mo na magpasalamat sa kami pres. Salamat pres. Salamat sana nag-sponsor sa ato manager na amo katulong tuman sa atagan ng tagatag sa para sa nagtabangan ako sa dito sa Ariasan. Ngadto kami ko ba nakita naman niyo na inang tagatag nato pusing aminin ahatag namo dito sa Ariasan. Salamat kami sa tanan mga followers na nato suportahan ni Juinin. Sinatong sa supportaran ni Jong Kagusok vlog. Dagan salamat. Dili ko na amor yang matag ini daw pa lain pa. Mo na mga Surigaonon no. Pasalamat sa kami sa mugarbo sa mo organization mga kagusok yan. Kung gusto ko mo tabang mga kagusok, i-PM lang mi ha. May contact number man dito makita ninyo, mga opisyal namo. Pwede ka mo manawag sa ila, pwede ka mo PM kung kamo andam mo tabang. Dagan salamat Marajaw na hapon sa ato tanan. After kuryente kasi sila naman isa. Bukod na kasi siguro. Malagi. Okay, uyan din ang basta. Okay, alright. So, yun na. Thank you. Welcome. Dati ka salamat yung kayo na. Kumusta? Os, nagtabang sa iyo. Salamat sa imo. At least, salamat yung kayo. Na to contribute. Sige, salamat sa inyo mga busing. Panayon